Okay, ni anausab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon ni ining ubos ninyo nga lagad sa mong tulumanon, Silbert Dunduyano Senior alias Veridas. Okay, sige hapon, kining ubos ninyong higala no sa mong tulumanon. Magyapoy makiguban kininyo. Ang atong pizza karon, pizza 5 sa bulan sa Agosto, tuig 2018. Mayong adlaw sa Ginoo kanatong tanan. Okay, mga tinahod nga tigpaminaw ni ining laing hugna karon no sa atong tulumanon kahayag sa pagtuong Katoliko. Ena atay pagatubagon ato ning na paminawan kagabi no sa tulumanon sa usa ka dili Katoliko kon mga separated brothers and sisters nato. Apan ato sang basahon kining pahayag ni San Pablo ni adto no iyang sulat sa mga taga Roma ni adto nga atong mabasa sa kapitulo 16 no 16 bersikulo 16 hangtod na sa 17 no matud pa ni San Pablo pagpangumustahay kamo pinaagi sa inigsuon nga halok. Nangumusta kaninyo ang tanang simbahan ni Kristo no sa hubad nga gatong una no Iglesia ni Kristo inon kining Iglesia ni Kristo gipasabot dire mao ni ang katawhan ni Kristo ni adto dito sa Roma ni adtong unang siglo no nga kung atong subayon sa kasaysayan mao ni ang Katoliko rapod no kay ang kagikan sa atong iglesia gikan man sa Jerusalem naabot sa Roma kay matud pa ni Kristo nga ni Pablo maingon nga nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem pagpamatuod usab sa Roma. Buri pasabot, i-extend ang iglesia ni Kristo nga tinuod gikan sa Jerusalem, ma-extend pod, maabot pod sa Roma. Mauna nga ang iglesia ni Kristo dito sa Roma, giingnan niya, pagpangumustahay kamo, pinaagi sa inigsuon nga halok, nangumusta ka ninyo ang tanang mga iglesia ni Kristo. O, diri sa atong hubad karon e simbahan ni Kristo, no? Ang Katoliko ni no ngano kay kining iglesia ha mao man ni ang gitawag no ni Obispo Ignacio o Universal o Catholic no nganong ato ning giuna karon no pagsaysay no sa aton tulumanon tungod kay ato sang unahon no gisgot katong sa miaging Domingo po diin ni apil unta ta sa sangka sa katarungan nga program. Pero wala na ta maabti sa oras sungod kay sirado na. Nakabsan sa oras, first come, first serve man ang mga speaker no sa maong tulumanon. Munang wala na ta nakasaysay. O gato lang hisgutan, katong hisgutan po sa kanabang miyembro sa Iglesia ni Kristo nga ato pong higala. Iyang gihisgutan kining atong description nga Catholic. Nga meaning universal o kailap, mukailap sa tibuok kalibutan. Iyang gisgutan nga dili kuno basihan kumo ang usa ka tinuhuan ni kailap o nilukop sa tibuok kalibutan, sabto na nato nga husto o mauna na ang tinuod nga iglesia, no? Now, atong klaruhon nga tinuod man na in a sense nga tungod kay ang yawa, gusto po mo kailap sa tibuok kalibutan.
Gani ang mga relihiyon ron in nature atong sabton buot man pud sila mo kaylap sa tibuo kalibutan. Okay, what's the use nga mosangyaw para mudaghan ang sakop aron inigdaghan dayon maabot pud sa ubang nasod sa laktod parehas og tinguha ang mga pundok ron nga mo kaylap pud mo abot sa tibuo nga nasod, di ba? So in nature kinaiya gyud sa simbahan nga mo kaylap. Pero atong timan-an kay katugong miyembro sa Iglesia ni Cristo murag iya bang gipalutaw ba nga ang Katoliko mikaylap iyang gi-connect sa pinadayag pod nga ang gi kung wa ko malimot sa 12 ba to 9 nga ang yawa kaylap pod kay naglimbong man sa tibuo kalibutan nya iya lang gi pahimugat nga kana gitumbok niya nga Katoliko, tungod kay ang Katoliko ni kaylap ni lukop. Now ang atong timan-an nga ang kalainan sa Katoliko nga pagkaylap, no, ang mensahe ani ipakaylap ani ang maayong balita ni Kristo. Whereas ang gibuhat sa yawa nga pagpakaylap, ang iyang gipakaylap mao kanang kadautan. Sama anang pagka kana bang buluyagon ba, no? Gipakaylap niya ang mga buhat nga sukwahe sa gitudlo ni Kristo o gitudlo sa Dios. Pananglit kanang napulo kasugo. Yan ang supakon, di ba? Pag-ingon nga kanang ayaw pagbaton og laing Dios kawas kanako, ang iyang tao patuhoon niya nga daghan ng Dios. No? Moto katong mga pagano ni adto, no? Nga ilho nilag mga Diyos ka ng mga biduhat sa kamot. Gani, sa Roma ni Adto, oh, sa pagano nga Roma ni Adto, kanang imperador, isipo na nilang Diyos. Di ba? Then, ayaw pangawat. Magpakailap po siya, pangunahuna, pagbati sa mga tao nga mangawat. Di ba? Oh, kanang panapaw. Oh. Anything na nadias na pulo kasugo, baliho na siya wa. O mangita siya paagi nga, ang masunod sa tao, kanang bali. Sa unsay gisugo sa Dios. Muna ang gipakailap sa yawa. Pero ang Katoliko, kung atong tanahon jud, dili ang kadaotan mao'y gipakailap. Nga naman, gatudlo man ang Katoliko o katikismo. Ang katikismo, atong basahon, di ba, naadiha ang napulo kasugo o gi-expound. Of course, sa Catholic na nga pagpasabot. Di ba? So, mao na'y kalainan. Dili na to maparihas ang Katoliko nga pagkaylap o ang pagkaylap po sa yawa. Kay ang gipakaylap sa yawa, kadautan. Whereas, ang gipakaylap sa Katoliko, kasantos, kabalaan. Di ba? Pero tingali mo, ingon sila nga, nga naman laging daghang Katoliko buluyagon. O, di ba? Now, that's another story po. That's another kanabang point. Nga naman, kay giingon man po sa Biblia nga bisan ang simbahan ni Kristo nagpakailap sa maayong balita, ang mga sakop gitawag sa pagkabalaan, pero dili manggod po tanan manalinghog o matinud-anon sa mensahe nga ni-ani ining simbahan na. Now, try to reflect, oh, pamalandong, basahan ninyo pagbalik kung nakabasa na mo kanang Mateo 13 tudling 24 hangtod sa 30 nga ang gingharian sa Dios diri sa Utah gi panag-ingyog kanag kana bang nay nagtanom nga tao ba nga nagsabot og liso sa trigo nga kung but sabton ang gipunting si Jesus Christ nga nagtukod sa iglesia. Maayong binhi ang gitanom, kay si Kristo God may founder sa iglesia, ako nilang idiritso ang emphasis ha. So, kay si Kristo ang founder, ang mga sakop ni ini, mga tarong yun. Oh, di ba? Mga maayo. Pero maulagi, samtang kumpiyansa ba o nangatulog ang mga sakop ni ining kuana, gingharyana, na ay tao po nga, nagsabot o gliso sa sagbot, mauning kadautan.
mo to ang mga tao dito nagingon ba nga nyor ngano mang na may mga sagbot nga mayo mantong imong gipugas may mantong trigo man to ano na man ni mga sagbot mo to gi-explain no sa tot na sa gipasabot na sa maong mensahe no sa Mateo 13:24-30 ingon siya nga samtang nang atulogod mo usa ka kaaway ang naghimo ni ini nagsabot dug Jesus sa sagbot kining yawa kana mga tentasyon si yawa mao naman nagipasabot so kay ang yawa nagsabot og liso sa kadautan nga mao kanang gisimbolohan og sagbot mao nang naapoy nang himong sagbot dunay mga dautan mao nang niingon gani sila nga nya nyor atong pangibto ni kay wa man ilabot niingon gali ang Ginoo nga ayaw lang kay basig maapil og kaibotong mga maayo meaning mga trigo so unya na ang gipasabot unya na sa Allah sa paghukom. Kaya ako lang ang lainon. But pasabot lainon ang mga maayo na mao mga trigo, lahiyo ng sagbot. Katong nanalinghog sa kadautan. So, gantihan o punishment ang kining mga nagpakadautan nga nanalinghog sa yawa, limbong sa yawa, o gantihan po sa maayo ang mga trigo. Meaning katong nagmatinud-anon no, sa Ebanghelyo ni Kristo. So mo nang naidautan mo bitaw nga sa Jeremias 5:26 nag-ingon ang Diyos diha nga sa akong katawhan daghang dautan. So dili di ay prueba nga kung ang katawhan dunay daghang mga dautan dili na natinuod. Kay mismo ang Diyos gaingon sa Jeremias 5:26 nga sa iyang katawhan daghang dautan. Nganong daghang mga dautan dili tungod sa founder, kay ang founder balaan man na ay nadaghang dautan kay daghang mang nanalinghog sa yawa meaning natinuod man ang sa pinadayag dosing nga nakalimbong ang yawa sa tibuok pod kalibutan mo na nga makaingon ta nga ang simbahan gingharian ni Kristo diri sa yuta dili ta kaingon nga kanang maayo nimo tan-aon kay nakasulod man ang yawa nakalimbong man ang yawa mo na nga kining Katoliko, makaingon gani ko mo guning tinuod kay mo man ang gihulagway sa Biblia. Dili nato pasanginlan ang relihiyong Katoliko kung dunay mga badlungon mga sakop kay ang responsable nga nahimo na silang badlungon dili man si Kristo, dili man ang founder. Dili man ang mga pagtulunan kay ang iyang mga pagtulunan makapabalaan pruweba na daghan nga santo sa Katoliko, di ba? Gipang-canonized pagali, gi-declared pagani universally sila. No? Sa mga canonization. So mo na, ako naman yung na-explain karo gayo. Then kung atong tiwasuning 17, no? O sa 16 man to, no? No? Akong giklaro ha, katong 16 nga Iglesia ni Cristo, mauni ang history sa Katoliko dito sa Roma. No? Kay kung wingon mo nga, mao man na ang Iglesia ni Cristo ni Felix Manalo dili. Kay ang sinugdanan na ng Iglesia ni Cristo ni Felix Manalo, 1914 man, unya diri sa Pilipinas. Samtang, kining Iglesia ni Cristo ang gisgutan diri sa Roma 16. Kato ng Iglesia ni Cristo dito sa unang siglo sa Roma. Na wala pa yung Iglesia ni Cristo ni Felix Manalo aning higayon na, di ba? So, bali, nangangkon lang na sila tungod sa ngalan. Na dili man na maunga kay ang ngalan gikopya, tinuod na. Na pananglit ako. Akong ngalan Silbert Jugo ha, Silbert. Pananglit mangupya ko. Akong gamiton tong ngalan nga dili ako, Richard Gomez. Mo na akong dalon. Dili na pwede kay dili man ko si Richard Gomez. Ang matuod nga Iglesia ni Cristo kadtong gikan sa Jerusalem na abot sa Roma og mituyok sa tibuok kalibutan. Mo to, Iglesia ni Cristo nya kung subayo nato sa history. Maura man po ning Katoliko, kanang Iglesia ni Cristo sa Roma 16:16, gani sa Pasugo Magazine, mabasa na to na sa mga Iglesia ni Cristo, nga niangkon sila. Nga, ang Catholic Church ko, no, mauni ang Iglesia ni Cristo sa sinugdanan. Pero, nawala lang ko no ang iyang pagka-Iglesia ni Cristo kay nahimong Katolisismo. Now, tinuod nga nahimong Katolisismo kay ni Kyle Lapman. Pero katong niingon sila kay nawala na ang pagkatinuod, dili na mabasa sa Biblia. Gani, in fact, supak na sa Biblia. Kay ang Iglesia ni Cristo, kay si Cristo ang founder, then Holy Spirit ang nagiya, dili na mahitabong mawala sa tinuod. Of course, naay mo musimang kay tagna po sa Biblia, pero dili ang kinatibukan.
Himatod pa riya sa basahon si San Lucas 1:33 ang gingherian ni Kristo magpadayon. So ito pa, sukad masugti ni Kristo magpadayon ni, mahimo ganit ning labing dako. Basahan ninyo ang Marcos 4. Marcos 4, ah. Siguro ako ni siyang basahon kay ilhanan man ni sa matuod ng gingherian, no? Gani mo ni akong ihagit po sa mga ubang mga pundok ron. Kung kining description diri sa gingherian ni Kristo, natuman ba ni nila? Kay para nako, sa Katoliko man ni natuman, no? Kining ang gingherian ni Kristo mahimong labing dako. Mahimong labing dako. Ano yan? Ako ning basahon ning San Marcos, Kapitulo 4, tudling 30. Kining dili ka ini basahon sa ubang mga pundok kay dili maguni mo haom no sa ilang ay la description sa ilang pundok no? Marcos 4:30 giingon diri unya nangutana si Jesus sa unsa mang butanga ikatandi nato ang paghari sa Dios ug unsa mang sambingaya ang gamito nato pagsaysay niini sama kini sa liso sa mustasa nga mao'y labing gamay nga liso dinhi sa kalibutan. Kung itanom kini og makatubo na, mahimo kining labing dako sa tanang tanom. Di ko natiwaso na kay malangan ko. Basta mo na ang tot. Ang gingharian ni Kristo ko no, gamay sa pagsukod. Mo bito itong sa Lucas ba ito, 12:32, nga niingon si Kristo, ayaw kahadlok gamayng panon. Gani, gamit na hinumdum ko sa, doon na ito'y membro sa saksi niyo ba, niingon nga, dili na katuliko kay dako kain ng simbahana. Unya ang kang Kristo diha sa Lucas 12:32 niingon siya ayaw kahadlok gamayng panon. Ang tinuod ko no daeng katawhan ni Kristo gamay, gamayng panon. Na kami na kay mas gamay mi. Oh, niingon ko nga kanus amo na gilitok. Ini adto pa na gilitok nga gamay pa ang iglesia. Oh, gamay pa ang sakop. Mo nang giingna ni Kristo kay nang adlok man sila kay labi tong wala pa to nakabig tong ubang mga Hudeyo, gamay ra sila, minority sila. Nang hadlok sila, kay gilutos man sila. Munang giing na sila, ayaw mo kahadlok gamayng panon. Pero dili na magpermanenteng gamay, kay mahimo ng labing dako. Imagine, mag-dusmil ka tuig na. No? Mauni ang aning giingon diri sa San Marcos, gihulagway nga, ang gingherian ni Kristo, mahimong labing dako. Nya, kanus amanisug din ni Kristo, unang siglo. So imagine, mag-dusmil na ka tuig. So higanti na ning bundoka. Nya, unsa mang tinuhaan na rin nga nahimong higanti. Tinuo ang Katoliko. Di ba? So, kay mao manggid po ni ang gisugda ni Kristo. Nagpadayon hangtod karon. So, usa ni sa description sa matod ng iglesia. So, mo ni atong challenge, no? Dili nila ni tukioning sitasa kay dili man ni muhaong nila. Di ba? So, mao na mga tinahod nga tigpaminaw. Dayon, bantayan na to. Kining ang both yun akong i-emphasize ron, kining sa tudling 17, no? Roma 16:17. Hangyoon ko kamo mga igsuon nga magbantay o maglikay kamo niya ito mga tao nga mubahin-bahin o musamok kaninyo pinaagi sa pagsupak sa pagtulunan nga inyong nadawat. Sa mga pagtulunan ang Kristohanon nga nadawat ko no dito sa Roma. Na kung ato ning subayon sa history mao man ang Katolisismo kay atong kining kagikan sa Katolisismo gikan Jerusalem abot sa Roma ni abot bagli sa Espanya kay naabot man pud si Pablo sa Espanya, di ba? Ya mga taga Espanya na dai nakapadala og mensahero diri sa Pilipinas kung wa ko malimot ni atong 1521, di ba? Basahan ninyo ang Roma 15 na diha ang prueba nga naabot pud ang Kristiyanismo sa Espanya. Roma Kapitulo 15. So, history sa logic, makaingon yun ta nga Katolik ko mo'y tinood. Kaya ang yung history, gikan Jerusalem, abot sa Roma, Espanya, tuyok sa tibuok kalibutan, dili, nagsugod sa Amerika. Pagkadaghang pundok ron, nagsugod sa Amerika, si Bente Adventist. Dito mo na nasugdi ni Ellen White. Saksi ni Yuba. Pagkadaghan ito, kanang Church of Christ nga imported. Dito katong kang Alexander Campbell, daghang nagsugod og Amerika, ang uban po diris Pilipinas nagsugod. Unsa ang gud pagkatinod, ana, mahimong angalan insakto kay gikopya sa Biblia, pero dili man na garantiya kung kopyaon ang angalan mo na nang tinod. Di ba? Dayon sa ako nang giingon, unya,
Iglesia ni Kristo man kana, iglesia sa Dios man kana, nya anong giilisan man ang ngalan? Dili man pag-iglesia ngalan. Kaya ang iglesia gud nga gitukod ni Kristo daghag description, mao nang lain-lain ang paghulagway. Mahimong tawgon og piniling katawhan, no? O piniling nasod, pero kadto laging nagsugod si Jerusalem, dili sa Pilipinas. Di ba? Mahimong tawgon og iglesia sa mga balaan, unang Korinto 14:33. Nganong pwede po tawag Katolik, kaya gitawag mo siya Katolik. Plus ba ni Simon, gitawag siya Pedro, di Pedro po siya. Simon o Pedro po, kaya gitawag mo siya Pedro. Ang iglesia ni Kristo, kaya gitawag mag-universal o Katolik, di Katolik po siya. Di ba? Simply Romana, no? Ngayon, kining punto lang diri ba nga giingon no? Ni Pablo ba nga? Hangyoon ko kamo mga igsuon nga magbantay o maglikay kamo niadto mga tao nga mubahin-bahin o musamok kaninyo pinagi sa pagsupak sa pagtulunan nga inyong nadawat. Kay ang nagbuhat ni ining mga butanga, wala gyud sa tinuuray mag-alagad kang Kristo nga atong Ginoo, kundili sa ila lamang kaugalingong kahakog. Anong kahakog? Kay, anong kahakog ni mga igsuon? Kay, kung maghimog kag imong kaugalingong pundok, kanang magbahin-bahin ka, unsa may imong motibo, ana? Imo lang kompetensyaan ang dugay na nga nasugdan ni Kristo nga pundok nga mao ning Katoliko. Di ba? Kanang panagbahin-bahin, that is a crime kung subayon natong pagtulunan ni Kristo. Kay si Kristo ang iyang pagtulunan, yun unity, panagiusa, amahan, mausa, unta sila. Sa iglesia, ang iyang gitukod. Nya kung maghimo kag laing pundok nimo, mubiya ka na Antikristo pagaling tawag ana ni San Juan sa 1 Juan 2:18-19, basahan ninyo 1 Juan 2:18-19, kadtong mubiya sa original nga pundok tawag mga Antikristo. Sakit-sakit. Pero dili mo musugot ana, pero mao nang nahitabo, no? Sa sumpay pagyud giingon diri Roma 16:17, gilimbungan nila ang mga ubos ug salabutan, pinaagi sa matahom nilang mga pulong ug pagulog-ulog. Ang uban, ulog-ulogan patag, kami na kay manghihatagon mi. Manghatag dahi, tinuod na, mauna dahi na gitukod ni Kristo. Subayo na to sa history, kung kanang inyong pundok mo, bagay na itukod ni Kristo. Dili kay, gikopya lang ninyo ng pagtulunan sa pagpanghatag, tinuod na dahi mo. Na, what if, kaming mga Katoliko nga, originally si Kristo ginmigatukod, unya, daghang magpabadlong na mo, daghang kawatan, daghang badlungon, ingnon namin ninyo nga dili mitinood kay daghang mga badlungon, dili na, kay presa na go na, ako, pananglito, na ako'y anak nga Buluyagon. Unya, pananglit ako, dili ko Buluyagon, din akong anak Buluyagon. Makaingon baka nga dili to akong anak kay Buluyagon, niya ako dili, dili, ako gihapon tong anak, kay ako magitong anak, galing, nahimulang Buluyagon. Ingon na po, kung kaming mga Katoliko, daghang mga badlungon na mo, daghang kawatan na mo, kay naamang po'y nanalingog si Yawa. Katauhan na ni Kristo, tukod ni Kristo, kay si Kristo may gatukod, ana, nabulingan lang agad si Yawa. Okay, wala yung problema niya. Tabangan lang nato ang Katoliko unta, nga malimpyo ni sulod, kay nai, natintal si Yawa. Nawa naman ko igong ko noon, no? Napunta ko'y isgutan, katong nadunggan ako gabi na sorry, di na ako may isgutan. Iwan ako igong panahon, no? So, badayon na lang punta sunod po. Okay, mga tinahod, gatig paminaw sa ang ritwa naman tayo igong panahon. Okay, hangtod sa sunod Domingo pohon. No? Kini inyong higala sa kahayag sa pagtuong Katoliko. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, si Espiritu Santo. Amen. XPR Tata RMN. Pagilabhan sa Bright Bar Blue, ang puting sinina mahimong mas puti ito, mas puti ito.
mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng dili na ko magtina, anyel o bleach. Kay ang Pride Bar Blue, dunay power whitener nga sa umsum sa matag hibla, mao nga sinina, kisla puti ug humok pa sa kamot. Mas puti ito. Mas puti